Hello, good morning. Ika 4 day na ako diri sa bantayan. Ang among planon mamaliling magkuha mi og lubi. Kani mauna ni ang posturan mamaliling. Kay mangita man mig lubi, sige, magsingit lang mi kay wala may musaka lisod kayo diri kay ang mga lubi mugbo pero lisod kay walay hakhak. Ni ang surroundings ni mamaliling sa iyahang balay. Dagan kayo green o tanon, libre lang kuha din mga silingan. O sige, padayon jud sa mamaliling kuha og butong para baka kaon maning kamot yun. Na nakakawit na sa mamaliling, lipay kaayo, abi niya mauna jud nya. Dili di ay mao ang kawitan dahon ra di ay. Ay, grabe. Ta, lain gaya nang natakuha. Nato ang sundang mamaliling, grabe kadugay na ani makagaba naman ni. Mao ni ako nahinumduman sa una magkuha kog lawog sa baboy, mao ni akong gamiton di pay kays mamaliling kinakakuha na jud og usa ka buok lubi unsa ka ni gahi ba ni or humok may na lang o okay na lang kung gahi kay may na lang nay makit-kit pagsingit og lubi swerte-swerte ni maka-timing kag sakto or maka-timing kag gahi unsa man ni ay gahi jud ay pero kanina lang wa man tay swerte padayon gyapon ta. Kita kong bayabas. Nakoy nakita, di ba ka ni kuan? Di ba ka ni Dunot? Nay. Duha ka buok. Napay atulo. Napay duha sa igbaw. Nay spider. Nay spider. Dara ay bayabas. Usa. Napay usduha. Subaya lang ina. Ato pa, igbaw pa. Nami na. Kita ka? O amin na. Nabili ng usa. Mo ni punuan sa bayabas. Kani adni sa una. Anong tawag bayabas? Nasugod nagkit-kit sinang bandin, bayabas ang nauna og kaon. Lami kayo guys. Wow. Mama oh. Nyay, imong kapayas ma. Nyay bunga. Ang Ang kaning naa sa kong luyo ang nagtanom ani si Tata Nunoy, ang uban si Mama Liling. Nasay tinamnan ani si Jang Koy Koy, wala ko kay bawa sa ani. gagmay pang mga bayabas, dagan kay bungang bayabas pero gagmay pa. Magkuha kag kapayas? May hinog? Na. Ang imo saging o nasa tubaon na sa sud ma. Imo saging man nagkuan sa luyo. Wa na kaig, wa na kuhag puso. Magbuwang na lagi naman. Di man nakadagko ang bunga kay wa kuhaig puso. Tamis sa bayabas. Continue among pagsuroy-suroy ni Mama Liling diri sa iyang kasagingan, kabayabasan, kapayapasan, kamunggayan. Na siya kuha nga kapayas. Ang isa hinog. Tak-tak. Wa man na nakuha ig puso. Daghang mga saging wa nakuha ig puso, mga daot. Ang bayabas ba na ay hinog pero gagmay siya. Di pareha ni dako. Kanyang dako. Ako ipakaon mamaliling kay kung siya ngipon. Libog nas Mama Liling kung sa iyang unahon pangawaan bag puso ang saging or uyahabang kuan og dahon o nga laya ang mga saging. Grabe ka busy si Mama Liling diri. Nag-uwan ganiha may gani hunong ang uwan. Ni ka pang suroy-suroy ni. Hengka. Magja ka ri puso. Na, di no magluto dito.
Ha? Ha? Mukaonan. So, malugaran ba kagluto? Yaglubag ang puso. Karon pa ko nakahibaw guys, ang saging kung dili nimo makuan og puso, gagmay siya. Mao nang gibuhat mamaliling iyan ang gikuan ang saging ug puso para mo dagko kay gagmay kaayo ang saging Wala na. kay nadugay man gud siya dito sa Cebu. Ang mga saging wala makuhay niya pero tinuon gagmaya pero guwang na. Nalingaw kay Dres mamaliling sa iyang kasagingan, kabayabasan, kamanggahan, kalubihan, minsan na dihang mga kaka. Sino nagtanom sining bayabas ma? Tubo ra? Huwag itanom ni tubo ra. Ha? Ha ma'am? Hi ma'am. Dire sa atong gikuanan? Na ha, inayhan. Akong buhat, sige sunod-sunod mamaliling. Ta, padung na dire. Hawa din ha. Lain na sang saging oh. Ako'y mukuan tapyas. Hay man ang sa ang kuan. Tapyas ano man. Pero kuwang siguro na. Ay, gani ito makisulob. Daw ako mo ano na. Na, amo ni na. Da. Tangtang lagi. Oh. May pagkatapyas. Ah. Ay, tapyasa na. Ha? Ta. Singit na. Guba. Ayaw ko ana. Alsa ha. Ginanon kita ka konsang lubi. Nang singit. Ngayong tagbayabas. Suga sa hangin eh. Lata man eh. Kuha na mo nga saging. Nabuak ang singit.
Ako nilabay mo. Tubo ang sad ni. Tuon ko ini Jen, dapat dito butang ilalay lama. Ha? Hmm? Tuon ko ini. Eh na lang. Diri na lang. Okay. Daot sa gyapon na. Ayaw. Daot ra gyapon na makakuan pa yan ni mo singit. Makadya. Sadya ka arang man kakuan wa ibalik. Na. Hay man ang bali dapit. Tumoy. Sugod na sa dya sa singit-singit. Kada mo bisabyang ko. Tanaw diri din awas pa biya bas diri. Gagmay man na. Ang bayabas gagmay kayo nya ang akong nakita. Jen Arya. Lami lagi kaayo. Sakon. Ngita na sad na siya og lubi para sington. Naningin nabuhi mi kay si Jangkoy Koy wa man diri. Nagsingit-singit na lang mi og lubi. Nakakuha na mig isa nya perting gahia, ang isa sad perting humuka. Kung ngita jud ni kanay sakto. Wa nay kusog sa mamaliling. Wa na naputol na gyud among singit ni gilauman, wa na jud ni paglauman ni. Kato na lang maoy bahala, gahi kitkiton to nato oy. Ha? Ay na lang, kato na lang, hindi na lang ta magkuan. Nabusog na gani ko. Di na lang lagi ta. Kana na lang kay nakakuha na tag usa gahi lang, pero may na lang na mapulaan na ta ana. Bakit unti ka sang pandili na. Bayabas usa na lang nabilin. Wa joy sakto basta mukuha ta no, way perfect. Na joy kanang diferensya, nakakuha mig lubi gahi. Kakuha sad mig isa, perti sang humuka. Karon na putol ang singit tungod sa saging kay nabiraman di wa na may paglaom ani sa lubi nga makakita mig sakto gyud. Kato na lang gahi among kitkito, may na lang mapulan mig kinitkit. Ha? Na jud diferensya dili ka makakuha perfect. Pasalamat ko guys, nga naisilingan nila bay. Among nasuguan noon. Sus, mayo na lang gyud. Na tanawanay na nakakatkat. Daghan na ang nakuha namo nga lubi. Daghan ni guys, among kitagaan siya. Kaya siya lagi libre man. At sus, anli kaon na sinang bandin og lubi. Nawa mubo ra kay no, pero lisod katkaton. Gibutangan pa ni niya gakak. Sunod, saka siya. Perfect kayo iyang nakuha nga lubi. Wow, salamat kayo ani. Shout out sa imuha silingan namo. Urot jud namo kuha kay isa man jud na siya kabulig. Why gibilin? O di ba? Dili lang ni namo lamawon, idiretso lang ni namo kaon kay mas healthy man nga. Walay sagol, walay sugar. Diretso kaon ba? O di ma. Human ako panghakot sa lubi, giplanuhan dahil ni ng bandin ug kaon ang katong gitistingan ni Mama Liling. Sige, maglingkod ta diring dapita, mga unta. Kaning lubi guys, nanad jud ni lubi sa amo diri, pero dili nga na karaghan. Akong lula dili jud na mosugot mukuha mig lubi nga humok ang iyahang gusto kanang gahi kay para mapulan daw mig kaon. Kunya dili niya pasakan ang lubi kay malabanok daw kuno ang yuta, kay ang gusto niya tanom ang mais. Kay lagi bata pa ay magkawat-kawat og kuha. Wa pa gani akong lula dihala kat-kat dayon, kuha dayon og usa. Unya dili ra ba itagak? Kitkiton sa baba ang lubi unya mo naog. Inig naog atoy open sa balay. Alam makakauna ka usa ka buok o di ba? Pero kinawat-kawat wala diha ang lula nako. Pero kung matagak ang lubi wa kay swerte. Kay makit-an ka ingnon ka nganong nagkuha ka. O di ba? Kinahanglan jud mag amping jud ka nga dili matagak ang lubi kay dali man to makadungog kun na ay matagak. Dagko nami dito nami nag school sa Cebu. Iniguli namo diri sa Bantayan. Ako nang lula mo ingon, pangaon na mo lubi, di nami mangaon kay lagi di nami katkat. Di ba lisod na kay katkat kung dako na ka.
Pero sa una gagmay pa mi dili may pakatkaton o di ba katawanan kay sa nga tanan. To ang akong story sa lubi. Daghan kay mga story diri basta makagawas ta, makaarita sa atong yutang na tawhan. Mo to guys. Basta hapon na gani diri sa amo, mauni ang sitwasyon magdabok pawa sa lamok. Nakapanilhig na ko diri dapita. Karon ako na ni sunugon, gisunog na nako ang dahon para igo mag-alas 6 way lamok. Ya si mama busy kaayo sang manok. Iyang gi ihaw kay para dalon daw nako kay di man siya kakaon. Ma? Kan awang manok kung giunsa ni Mama Liling. Dara. Ako nanilhig. Dara. Iyang gikuan og balhibo. Kana diha gidabukan sad nako. Iyang gihimoy-buyan ang manok kay dalhon daw nako ugma. Arita dire kay ato ning isapo kay para kani diri ato ni dabukan nato dito dapit sa karsada ma kay para siga magkuha ta ani o idabok nato. Mo ni ito idabok. Sugnod ni nato. Nya ako rin mukaon ana. Muari ka. Sugnod nato dire. Atong sugnuran to dito dapit sa karsada kay para kuan gamay ang mga dahon. Balik ta kay napaom. Hiyo lang, badara lagi ni. Madara ni, naidukot na oh. Mapaong man hinuon. Klaro. Balik tani guys. Sa jud ni takotob. Ang usa man gani ako man gani dadabukan. Kani akong gigamit. Siga kaayo ini gabot dito magdali ta. Dagan ta kay mot dan tag kayo. Suli padukuton, mamatay ni ron. Basa ang mga dahon guys. Basa. Kaya nag-uwan man ganiya. Ka-survive jud guys. Tubutangan. Mga dahon.
basa man kaayo to dito eh. Ha? First time na ko nga nagbakasyon taas-taas 4 days nga ni uli kog bantayan ako ra jung usa lahi ra jud kaayo basta mauli ta sa ato nga kauban nato atong mama nga kita ra jud mahurot niya atong time magka-spend jud mo as in nindot kaayo nya mao ni akong gibuhat sa amo guys sa 4 ka days nga bakasyon ako na enjoy kayo ko nabuhat na ko akong mga buhatonon sige mi kuyog-kuyog mamaliling sige ko kanang adto niya unya basta nindot kayo simple banding ni mamaliling naara sa balay wa jud mi nilaag pero na-enjoy ming duha pag uli na ako sa Cebu grabe akong nagian kalbaryo kay niagi mig bukid kay tungod sa sinulog sa Carmen. Sige guys, maura to guys ang akong bakasyon sa Bantayan 2023. Bye bye, thank you for watching.